kaugalingon, ug among giila Ginoo nga wala kami mahimo, gawas kung ikaw Ginoo mo ay magapamuhat sa among matag usa sa kinabuhi. Ikaw mo nasayod Ginoo sa among buraton karon, sa katuyuan Ginoo nga diin ang tanan butang among ihalad diha kanimo. Ug salamat ba Ginoo sa mga kasing-kasing Ginoo sa imong mga katawhan nga diin ilagayong giila nga ikaw mo itag-iya sa tanan ni bisan ang among kinabuhi ni ang tanang mga butang nga among mabatunan o Dios sama Ginoo sa usa ka bata. Salamat Ginoo nga samtang niya kami karon sa imong balay. Alam ko anan, ikaw usab Ginoo mo'y magapataliwala ka namo ug himuha Ginoo nga diin ang matagusa ka namo ginumubat gayud sa imong presensya o God. Ug dalaygon gayud ikaw Ginoo nga ikaw may magapanalipod ka namo nga din ikaw usab magapakigsulti ka namo pinaagi usab sa imong pulong ug ikaw may magadihog sa tanang bahin sa among bulaton karon sa among mga pag-awit diha kanimo Dios. Dihugi ang matag usa kanamo Ginoo nga mag-aawit kami Ginoo tungod kay ikaw maayo nga Dios. Ikaw ang ayan gayud nga among pasalamatan, among kasidunggan. Ug dalaygon gayud ikaw Dios nga diay mamuhat kami niini sa katuyuan nga ikaw maoy among mapasidunggan ug ikaw Ginoo ang mahimaya sa tanan. Samtang kami magasugod, ikaw gayud mo'y magapakiguban hangtod sa among paghuman Ginoo niini nga serbisyo karon. Dungog ug himaya amo lamang ibalik diha kanimo Amahan tungod sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among Dios ug manluluwas. Amen. So magapanglingkod kita o mo pwede punta mo tindog samtang mag-aawit kita akong tawag si sister. Praise God! May buntag sa tanan! Amen. Pabiling kita magtindog no, aron paghalad o gawin sa tubig nga Diyos. Ato siyang pakpakan. O magasayaw kita diha kaniya. Karon ato magkakataon karon ang adlaw sa Diyos. Amen! Amen. Atakan natin sa pakpakan ng Diyos.